Ato na to sa ilang giliguan doon kasi nindot dito. Lubong. Baklay-baklay sa diri guys kay paglaag sad mi panagsaba kay nadugay na lang gud sa maribo ko yung kalaag aning lugar. Lawom siguro na diha ba? Amakadar. Na lalom ra ba diha? Sulog dar. Lalom. Pwede daw maligo. Pwede sa daw maligo. Ganiya, kisay mo kauban diya ganina. Kisay mo diya kauban ganina. Ha? Kita ni mo si kita ni mo si Kuan. Jila. Kita ni mo Jila. Jay! Anjilan! May kapiling na Anji! Oh. Ay. Lalom dia. Kalipat ka ng maninay. Ha? Kalipat. Tingala dito si mama, wag ko mauli. Video kami nang alik sa Facebook. Junior. Kapayong na. Para bulbul. Payong di, payong anang kuan di. Kosa